Apektado karon sa imong demolisyon ang 32 ka mga pamilya nga nagpuyo sa usa ka pribadong luna sa barangay Matina Pangi, Davao City. Karong adlaw, Hulyo 10 hangtod pitsa 15 ning tuiga, ang gihatag nga ultimatum sa tag-iya sa yuta nga usa ka Ernesto Buntuyan aron manghawa og mamalhin ang mga nanukod og balay sa pribado ug tituladong luna sa lugar. Pero ang problema, walay lugar nga kabalhinan ang mga apektadong residente. Sumala nila, halos mag-upat ka dekada na silang nagpuyo sa lugar. Misangat pa og motion for extension sa korte ang pipila ka mga residente nitong miaging tuig. Sanglit wala pa sila'y lugar nga kabalhinan ug galing i-demolish na ang ilang mga balay. Gipapirma sab sila sa abogado sa mga buntuyan ug mga dokumento sa ilang paghawa sa lugar. Gipahibalon na silang daan sa himuong demolisyon sunod semana. Amo ang nakuan dito, wala pizza 15, clearing na ni dire. Kung dili may mimuhawa, bulldoze na lang jud, wala may makuha maskin sa among mga gamit. Midangup na ang mga apektadong pamilya sa barangay aron unta matabangan ug matagan sila og temporaryong kabalhinan kay walay gihatag nga relocation ang tag-iya sa luna sa ilaha. Busa na nawagan sila karon og tabang hilabi na sa lokal nga gobyerno aron dunay ikapatukod ug katukuran sa ilang balay. Mo nang among pangayon ta kon pawaon mi dire, tuwa magimi ka poy answer. Pangayon unta migtabang unta nga naami mabaon. Bisan kanang pinansyal lang god kay magamit na mo sa pagbalhin. Kay bisan kahoy sir, ipalit na mo kahoy, wag gyud kwarta ipalit. Sumala sa barangay, wala gyud sila'y mahatag nga bakanting luna nga pwedeng kapuy-an sa mga apektadong residente. Ang tag-iya sa luna mismo ang miadto sa barangay ug nagpahibalo nga gamiton na niini ang luna nga gipuy-an sa mga apektadong pamilya. Sa pagkakaroon wala gyud tay bakante nga kuan kanang mga relocation. Kanang diha kanang i-demolish karon titulado na yung mga tagiyana. So itan ako ng dokumento lang nga sa title. So karon gamiton mo sa tagiya niya, mga almost 40 years na siya namuyo diha. So gamiton sa tagiya niya. Matud sa barangay, wala sila'y mahimo kay mismo ang tagiyan na ang mopahawa kanila hilabi na nga duna kini gihuptan nga titulo sa yuta. Uyon man ang mga residente nga mohawa sa lugar pero sumala nila kinahanglan nga hatagan sab unta sila og lugar kabalhinan hilabi na nga halos tanan sila nagpit-o sa kinabuhi. Hantod karon wala pa jud may kabalhinan. Bali naa mi gi ang uban, wala jud. Nanghangyo mi sa before pa mi ani nga naabot og korte ni hangyo mi nangayo mi tabang sa kapitan nga dapat nga mangayo tabangan mig hangyo sa tag-iya nga mangayo mi og gamay nga pahinungod unta sa amo kay para na mi magamit. Mangarkila lang pud mi. Mangarkila lang pud mig balay. Kay aron maami kapuy-an kay naamong gintaon mi mga senior na mi sir. Nga unta sa among pagbalhin unta diri ug makakuan mi ngayon lang tamig mga tabang among kinahanglan sa matag pamilya kay wa gyud mi mahimo sir. Wa gyud mi mahimo sa among pamuyo portigi na mong lisura. Sakyanan ra ang mahanyag sa barangay aron dunay kasakyan sa ilang mga gamit ang papahawaon ng mga residente. Siguro kay naman ko'y sakyanan, na ko'y driver, kung asa sila magbalhin, mag-offer ko sa ila og kuan kanang sakyanan nga para mahatod ang kanang ilang mga material o kanang ilang mga giguba nga kuan balay para dagan po sila o kanang panahon nga matukod pa nilang ilang balay. Naglaom ang mga apektadong pamilya nga unta matabangan dayon sila ayha ang gikatakdang demolisyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.